Hi mga karon Bell, Sabado na pud. Unsay plano nato diha ron? Sa gustong matog whole day go. Sa gusto mo laag uban ako. Mapugapuhon kay akong Sabado ron. Special ra kay ni kay usar gid ka buok para ni mama. Usa sa di sa gipada sa akong sister, usar gid ka buok so sure ko nga para gid ni mama. Kay bisan kita, ganahan kita nga sige lag isda, di ba? Labi na kaning lapu-lapo. Para nako lami na siya ununan. Para ninyo, unsaon ni ninyo? Pugapo rin siya sa amo. Unsay tawag ani ninyo? Sa Luzon kuno kay ginoon siya as groupers. Murag sa Visayas and Mindanao kay pugapo sila ang tawag ani. Nya sa Indonesia kay gitawag ni siya kirapo. Sa research kay duha kay ni gawa sa scientific name niya Plectropomos leopardus og Ephenephilus morio. Comment down kung unsa jud sakto. According to Washington Department of Health, nga kaning fish kay low-fat, high-quality protein nya filled with omega-3 fatty acids with vitamins such as D and B12. Ug maka-healthy kuno sa heart and brain. So happy and kampante ko sa akong gi-prepare nga sudan kay healthy para ni mama. Memorize na akong lunch ron. Kay daghan akong gikaon nga oatmeal pagpamahaw. Hopefully di gutomon, kay kung gutomon awang salin nga bukog ani ako ah. Enjoy mo sa iyong lunch, mo kay Ron Belgams.